Just Tony, pwede nimo i-share ka na mo ang inyong mga programa na nakatabang sa pag-iwas sa COVID-19 virus, ang inyong komunidad. Una sa tanan, sir, during lockdown, last March 16, together with the Barangay Badas Council, ang Sangguniang Kabataan, and other stakeholders, diri sa mga barangay, naghatag ni og mga alcohol sa mga nagkalain-lain nga tindahan. And of course, nag-distributed mi og mga face mask sa mga frontliners sa BCW, sa mga barangay tanod, which sila ang mga person in authority during sa among curfew hours. So, nag-implement mi og curfew hours sa among minors na 24/7 para to secure the safety of our constituents here in Badas. I-share pod ka namo inyong pamaagi sa pag-distribute o pag-apod-apod sa ayuda sa inyong barangay despite sa kakulangan sa inyong pondo. In behalf sa among barangay Badas, sir, yung tapod sa Sangguniang Kabataan, yung top ni sa amo barangay Badas, ay since 10% lang man ang among pondo sa Sangguniang Kabataan, which is not enough to provide the needs of the youth here in sa among barangay. So, ang among gihimaan ni sir, ay para gajud equal or pantay tanan ang among pag-distribute sa among mga food packs sa among barangay na amo kining gihatag sa matag usa 2 kilos each. That was first wave. It was April, then gisundan din just sa May nga tag 1 kilo kada isa. Tanan Japan per person, tapos no exemption to sir. Either mabuntis man kaw, mabata, napay ya panipano nga bata, as long as mututoy na si Jagi, hatagan na mo tan kay para pantay. And it was second wave. Then last December 3rd week, naghatag pod mi sa Sangguniang Kabataan. It was our fund distributed sa among mga constituents, sa mga kabatanunan, baligi household namo kay sahon nakita sir, not totally enough para nga mohatag ko nga dili enough nga ihatag na tanan para sa kabatanunan. So nag-initiate ko kay para ma-equal sharing gihapon ang sa among fund, gi-initiate na ho nga per household ang among hatagan. Kay sa akong panglantaw, ang uban mga bayaya may mga SK, so amo tong gi-household na ho tanan. So nanghatag mi og tag 4 kilos kada bayay. Then 3 pesos nga beer brand, tapos napuyo ka itlog sa matag balay sir. Unsa inyong programa that supports distance learning para sa mga estudyante sa inyong barangay? Isip ko sa leader sa Kabatanunan, sir. Naglantaw ko kung unsa ang karadyawan, kung unsa ang angay na akong maihatag, isip leader or isip sulugoon ni ining barangay. Ako mismo nag-initiate at my own expense, nihatag ko og bond paper sa among private institution, which is hamok sila makater nga mga estudyante nga waya magsalig sa gobyerno, unlike mga public nga mga sector. So naslay kaya nga ihatag, so I choose nga sa kaugalingon nga pagpaningkamot nihatag ko mismo sa isa ka private high school diri sa among barangay og bond paper to provide para ma-feel nila nga the Barangay Badas Council or even the Sangguniang Kabataan is supporting them despite of this pandemic. Karong 2021, unsa inyong mga planong programa nakalatag na para sa inyong kabatanunan? Para sa ako, sir, dako among panglantaw kuman nga katuigan bisan pa man o naay pandemic, for isa sa mga rason nga among gilantaw isip mga official sa barangay, gitap namo ang barangay nga mag-initiate kung unsang ang himuon kay since naka-experience mata sa pagtaas sa presyo. So kami mga kabatanunan, we consider that tree planting or kanang pagtanom sa mga gulay, we consider that one as recreational activity to divert their attention kay para instead of wasting their time using their gadget, we encourage them nga magtanom kay para po ato makompetensyahan ang presyo sa market. So amo na ang among mga sakuman pa na sir. But so far for the next
namo nga mga agenda, we can discuss more about the things that we're going to propose for the 2021. Gestoni, mensahe nimo para sa mga kabataan sa Barangay Badass. So, minsahe na ako sa mga kabatan-unan diriya sa amo sa Barangay Badass is don't lose hope. Continue to be a good person gihapon despite of this pandemic. Padadon gihapon sa paglambo, padadon gihapon sa pagbuhat sa karadyawan o ginaot po unta nga kita mismo sa atong kaugalingon usunod gihapon sa mga patakaran nga gihatag sa gobyerno kay para maghapon ni sa atong kaluwasan sa tanan. Aron malikay ta sa mga virus since na po ibang nga strain sa COVID guman nga niabot, gihangyo na akong uban sa pag-cooperate ra lamang. Daghang salamat SK, Barangay Badass Placer, Surigao del Norte, Chairman Gestoni Polistico Balaba. Thank you so much, sir. It's my pleasure.